Good morning! It's another beautiful morning. Alas 7:30 naman siguro min nakamatangang sa dalton kinamatam ko sa tug mga almost 2 AM na natog alas 3 na. Mao to pagkatug na magbalik, kuan na ko kuan sa oras abi ko og kuan pa alas 5 pa. Pag nga pero sa inita na magkadyo dali ko kuan sa pamahon ni Dalton. Pero nakapamahaw na siya, nakapainom na po ko tambaw kayo. Di ko gusto malit bitaw og tambaw kay di matukod. Pero okay na to sila sa gawas. Ja, awa guys, nakapakita ninyo guys. Nakapalit kog isda nga laga-laga. Yeah. Palit kog daghanong gipalit ko kakilo kay gimingaw bitaw ko sa katong karaan sa una bitaw nga mag-asin nig laga-lagan ja. Mura bitaw ginamuson si Jan ja, pais-paisan ra bitaw daw saging. Inga na kay namin nag-request na sa Facebook ba nga magpais lagi ko ng isda. Namin nilabay gani na laga-laga. Mato nahan ako. Uy, bitaw, makamingaw bitaw pinaisan, labi naglaga-laga kay murag pirmi dyan na mo among makuan sa una. Amo ang dali-dali kay tag 20 ra man ang kilo gud sa una. Ja, daghan mainga na ilati istir, may tabo man dito birnis. Diyan ay manggikuan na rito maligja rito nga na. Sus kay diha nilabay gani nalipay ko kay siyempre makakaon ko balik. Ya, apa isan tag 20 ra dyan na sa una. Ito ilati istir sa katipunan. Diyan may sa tayo palit mo bulig 5 kakilo sa kabaldi lagi. Diyan mo ang ako ana pa isan. Good morning! Hi! Kamao naman dito hi naman dito. Hi guys! Nagkisi-kisi niya yung paahan nga kam. Di ra ba jud pailo. Kay ag side effect ni sa antibiotics kay kuan man kananay. Nag-diarrhea siya ba pero di pud ingag kaadyo pero kana bitong hapdo siguro slubot. Kasway ko nga na kanang liwat ni naho nga mag-inom kog antibiotics. Mo na side effect na ho kanang basagang lain da. Hapdo sa lubot, murag samad. Nanta tata? Hindi si hi la hi. Hi. Hi guys. Bintahan hang pamati guys. Oo, bintahan hang pamati oh. Laga jud bintahan hang pamati sa bata. Cha. Uy, groon. Say hi dali. Hi. Bye-bye. Bye-bye Dalton. Bye-bye. Asa naman day kakatunong? Bye-bye. Gilak na nimong screen de. Bye-bye. Hanggi kuan guys, hanggi bubuan naghang seedlings dari kay. Ara namang luudan ni. Kaging na. How do I get through a night without you? If I had to live without you. De, pude, pangadyoon sa glukay de, labog ni naglugi sa ibabaw. Agahang kuan guys, batong lami na tanawon kay ning katay na. Abrisa, palihog, open the door. Open the door, Dalton. Why did you close the door, Dalton? Hoy, aron sa bahay lagi na. Why did you close the door, Dalton? What's that? Why did you close the door? Kaliptan na po na hagahang tambaw. Sorry dang. Oh, eat na dali. Open mouth ka tintin. Open mouth. Open mouth. Dali, open mouth ka dali. Mamahaw ta ninyo. Tanawan ninyo ka magpamahaw. Oh, kumba nga nang kakay. Nanuroy madarig sa jog anti ni undoy. Timing pagkado nga. Mamisod at kay. Dahil amasod ang salin pagabing sinugbang bangus na. Pero gusto na ko kinaan bangus. Dada po ko ginamos nga with binusito ang sili. Tapos lo sa ito ang nangka. Kaya, berang kiluon ako kinaan og mga karne, gapong gakarne ni isda nga na. Ang lami ko itong utan-utan sa pa. Kaya tayo naglaway na ganito. Sige mga anak ka. Tirisita pagkaon na. Undoy, wala ko na yung sabon. May kuwan ito. Sibabaw. Ari. Ako'y manari, pangmata. Dari? Ana siguro da guys jam. Hi guys, da ako sa mga angkuan guys, abuhan kay magdigamo kog paniudto. Ang laba mas tintin so ako magdigamo. Magpais day ko karon guys og laga-laga di ah. Di bang laga-laga ang isda po say tawag na sinjuha bas kay laga-laga gitawag naman kay da man nilabay ganina. Palit ko kay gimingaw ko na ng isda kay mamo day magkanunon sa una sa mga bata pa mi. Ja, kuan ba? Lami ba ja puto andamang nanay laga-laga. Ja, hanggi daghag palit hanggi 2 ka kilo kay hanga asin-asinan. Kay kanang matukos family house na aman sila inasin pirmi
pirmi mo gana ang kaon, ganahan ko. Kunan sa bring di man mo siga. Mana kana ako magkuan po kog aho abi, mag-asin po kog aho abi. Mao man ni mga kuan sa una, mga tulumanon sa una kanabit ang mapitaw rip. Nya, gusto nimo mag-store og isda. Asinan ra man na mura ba ginamuson. Lami ra ba nagmura na jag malunos, maginamos na kay kuan na jag kaadyo, nanay. Lasa na siya ba? Ganahan mo po ko na tag 20 ra man ang kilo sa una, karon kay 100 na. Mahal na jud pud. Lamig amang kahoy, pinalit ra ni kay wa pa ka pangahoy, nahurot na magagam kinahoy dak agi. Oh, gadagandagan pa po ko gahang bata ni Swagit. Pait ning nahanata kay magdigamot am. Pirmi na laman ta rin magkirit-kirit. Tiwas sa taghaob. Arong di mga gisi, nibutang na to si isda. Kaya ta man i-arrange ron. Kani nga tong kapobrehon, di man nila to angay ikauwaw. Kay mao man ni nahimo na tong inspirasyon para maning kamot ta. Duha ka dahon, hala man ni isapaw ni duha ka dahon kay. Arong di bito dali magisi. Na. Grabe. Yan naragod na ay murag ang poston sa daw say paslat ni Mirtus Kadyo. Gadengag po ko guys ug kamuti. Sakto kadyo gahang plano nga mapagad-pagad gamay. So ingana na siya guys oh. This is it. Pinaisan is real. Wow, arang humuta. Okay kaayo makagahi luto na jud siya. Oh, luto na jud agad ang laga-laga. Yan na guys, after 1 week, luto ra gud ang pinaisan. Kita guys, dali ra man sinaluto arang humuta. Nakatimaw katen? Humot na? Humot siya guys. Dagang salamat dahil ni Rosalie kay tagaan ko og kamuti. Init pa man, sunod na naman bubugnaw na. Dari, pati lawon na to, laga-laga nga pinaisan. Rich kid man eh, hayahin man. Iring. Pero kani, proud po ko rin ng ahang bana guys, kay kato ko ng panahon nga giuhaw sila, kita man ko sila anay nga nagpasuso, apel ko sila suso. Sa imong kaaban, shout out dyan kaaban. Ano di ito, anas langit. Yung kahugaw na isda ah. Akong gagmay. Di, laga-laga man eh, mga kita og laga-laga, pero lamin. Mga antanin so guys, maniudto ta. As 12 naman po dyan, tuog pa man si Dalton. Boss. Kaanta da, kaning kamuti, parisan og pinaisan. Mga antanin so. Lami isda kay dagko naman. No, may mag-unod no. Lahi raglasa guys, og umuang paisan. Hilig mo ni Lula ni sa una, rich kid. Bot-bot. Kapit po di mo ka unog ka ng kuano eh. Tas-a. Ha? Tas-a sa kadlaw. Si, Hindi mo ni dato eh, jama-jama naman. Dami mo lagi magkuhan sa una. Purma. Purma. Dami pa dyan, dako pa dyan tindahan. Ay, sa wakas nakatuog na si Dalton. Nagmaoy pa. Taas pa kadyog seremonyas. Ay, paing taon naka paway. Nakoy pakita ninyo guys, agaho ang mga ukra kay namunga na. Huwag ko mag-expect na mamunga na siya kay ara pa manggamadya. Dilian na to ang ipakita ninyo. Uy! Alam na mga bisita. Paka natin. Ano ba ismagol? Tinawa man. Saan te? Paka na sila. Tingnan ka saging ito ba? Ha? Saging. Lagi. Pagkaon. Di ko. Orgay Kaya mong gipkuan. Mong gituoy. Awa guys. Nangamunga nagang ukro ko nag-expect. Tapi gahang taong namunga na pud. Hala! Precious Ginoo. Dali ra kaadto ning bunga. Awa. Kita mo diha, nga bunga na. Dako na gani isa. Mga 2 days from now dako na ni. Kay wa man nila migmuguang kay wa may gahi naman. Namunga na. Kare. Namunga na pud si Zabi sa gamay pa si Za. Oh. Kare. Samot dako nagbunga. Katupod bunga na. Agka ni bawa man unag ka luja man kay kutkut mo gunis manok. Naluoy laman. O kare namunga na oh. Wow, makalipay. Pati gahang taong guys, namunga na guys na. Oh. Ano bunga? Katupod namunga. Namunga natin. Makalipay. Yan ibalhin na. Di salaman ron kay murag tino pagdahon. Ukra ni sila ganahan kog ukra. Tubuan. Ganahan kog ukra kay
Saw-saw bitaw sa suka. Niya eh. Mga igsong tintin kay mga gwapa. Ha? Mga gwapa. Tanaw ko rin ang ara na bang mahadang. Tanawa ra wara hinungig adlaw. Puhunda na makautan ako agang mga ukra na mga na tanan pati gang taong ginjon mga na. Mga na. Wa pa dito tamadyo na gawam di ilan na mga. Hamay jud ginamos. Sus nagkuha ta ka ginamos karong biyo. Kaan po ko gapil. Dang ligo na dang kay murag lain nagbahos hangin. Mga gwapa kay song tintino. Ha? Mga gwapa. Tila tintino mga gwapa sila do sa mga pagibinso ha. Kay delikado. Lisod panahon ron. Ansa day na sintro nilabay mo jud mo bibo lagi. Oh, kapilya. Eh, wa man lagi suka day suka ida jateng bukuha kog sili. Sige, beteng suka na kan magkuha kog sili dari. Arang lami asa mang snack ron mungha kog sili. Kinaamay kuan ginamos. Mga kuan nagsili guys, nangaluso na. Tungod sa kainit. Ang naman dinadaan day no. Demonyo maguna. Eh, karong na si muda ning manghubag na mo uli ning mahayay rang lay-lay nagsimud. Nagwa pa lagi ni Suruda na ni uyab. Ay, mo ko buo. 5 gamay ra. Dugangi parod. Diyan gahi ano? Gahi. Inanganin mo na kang buog bitaw. Na maingon ang dito suka. Wa mo Saging, just sagugin na mo. Mantag saging guys, gahi. Gahi ka. Gara-gara man jag duha pa kasi kasi pa jud tingin. Hindi man day may kahurot. Kumapot, pagkalapas ka din. Gikuan ten gidad kag ilisan ten. Ha? Di na po sa maligo. Mang let's be.